Na-rescue sa mga otoridad ang usa sa mga crew sa missing nga motorbangka pasado alas 10 Martes sa buntag Enero 20 sa kadagatan nga sakop sa Balot Island, Sarangani. Nakaplagan ang survivor nga giilang si Christopher Bulig. Subay sa report, daling giadtuan og si ambulance si Bulig aron madala sa ospital. Usa si Bulig sa 15 ka mga tawo nga sakay sa missing nga MBCA Amejara. Sa 15 upat niini ang crew sa motorbangka. Subay sa report sa Coast Guard District Southeastern Mindanao, Sabado sa gabi Enero 17 ning tuiga, mibiya gikan sa Santa Ana Wharf, Davao City ang MB Amejara ug padulong sa Governor Generoso sa Davao Occidental nga gilauman nga maabot sa ilang destinasyon pagka Domingo, Enero 19, apan wala pa kini igkita hangtod karon. Migawas sa report sa Philippine Coast Guard kun PCG, milayag ang naisgutang motorbangka bisan wala kini gihatagan og clearance kung pagtugot nga mobiyahe tungod sa kakulangon sa gikinahanglan nga permit gikan sa Maritime Industry Authority kun Marina. Gipakusgan na ang Maritime Patrol ug Coastal Monitoring sa Sarangani area kauban ang mga mananagat ug mga lokal nga gobyerno. Sa gipagawas nga notice to mariners sa Coast Guard District Southeastern Mindanao, gimanduan niini ang tanang sakinang pandagat ug mga mananagat nga galawig sa Davao Gulf nga magigmat, partikular sa makatubigan nga sakop sa Malita, Santa Maria ug Don Marcelino, ingon man sa Balot Island, Sarangani Island, Jose Abad Santos, North Jose Abad Santos ug Governor Generoso. Migamit na sa mga assets ang PCG sama sa BRP Panglao gikan sa Jensan ug BRP Malamawi inubanan sa duha ka mga helicopter sa security forces aron motabang sa pagpangita sa mga missing. Padayon ang search and rescue operation sa mga otoridad sa missing pa nga mga pasahero ug crew. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.